Hoy Bisaya. Oh, ikaw. Bisaya man ka di ba? Na ako'y pangutanan nimo ba? Ngano ang mga Bisaya kay gwapa ag gwapo kaayo? Ngano inyong mga naong kay hamis kaayo? Unsa inyo hang tubig guys, Nature Spring? Mauni o daghan pa jud ko pangutana sa una katong pag-abot nako diri sa Cebu. Nga ngano ang mga Bisaya kay confident kaayo? Pero na-amaze jud ko kay sabaan sad kaayo sila. Usa sa mga batasan sa mga Bisaya nga gusto jud nako kay kanaganing prangka kaayo sila. Kung naa kay sayop, isulti jud nila nga sayop ka. Pero ang bati lang sa ilaha kay kung bati kag naong, sultihon jud nila nga pati jud kag naong. So kung medyo apiki kay mong naong, ayaw na lang jud pagduol sa mga Bisaya kay masakitan ra ka. Nya, kung dili gani ka kay buo mo Bisaya, nya magpadudlo ka nila mag-Bisaya, ilahang itudlo nimo kay puros pamalikas. Naunsa din ang mga Bisaya, uy, ano yung ana inyong itudlo sa mua? Nya ilaha ra bang mga bad words diri kay crispy kaayo, crispy pa sa chicharon nga gibaligya sa karkar. Kaniyang pinakaliki, basta magtapok gani mo para mag-unwind or mag-distress, imbis ilahang i-disguise pang motivate ngayong ani or ing ana. Ang magawa sa ilahang mga baba kay puros utin og taler. Nya bibo kay sila basta puros utin og taler ang topic. Makamotivate man ang utin sa panahon nga nagsad ko or nagluya ko. Mas makaluya na noon na lo. Gikan ra ba ko sa pamilya nga reloso kaayo. Pag-arin ako sa Cebu Virgin og makajus kay ko. Nya pagulin ako sa Mindanao kay pukpok na ko. Pero noon, bisag basa kay silag baba, buutan og lambing man na sila. Imagine ako na imong silingan, friend ra na nila karon sunod tuig kay bana na nila. Ako ra jud ganahan nila. Kay kana ganing hilom kay ka. Me time ba ya? Panahon ba yan na sa imong pagmuni-muni? Nya kalit ra jud gunito nimong utin. Lingaw kay inyohang laag basta Bisaya inyohang kuyog. Kay pwera sa pagkasabaan, mo gawas jud mga binuang sa muta kong hubog na. Naa mi friend nga mobira og halaman basta nahubog na. O kani, di jud mawala sa grupo. Naa jud kay friend diha nga before mo mulakaw pa dong sa inyong padulngan kay musulti sa nga. Ayaw ko itagha. Kay nga naman, nag-file og SL niya tuaday naglaag-laag ra. Daghan jud ka ma-learn sa mga Bisaya, especially sa mga kabuang. Pero thankful kay ko nila kay tungod nila open-minded ko sa tanan na wala sa dakong pagka-ignorante. Na ako'y friend sa una nga buutan, kugihan, sweet, madiskarte, kaayo, mao to, nagmenyog Amerikano. Mao na ka mo kung ganahan mo mo dato. Pag-ari mo, pritihan ta mo, pagminyo dito Amerikano. So sa plano nimo, ingna ko, chat ko, ako'y bahala nimo. Kapoy na kong baba, pagtanaw na lang kay naami diri sa Apollo.